Sadya ug mabulukon ang pagsaulog ug pagtapos niadtong Biyernes sa Urban Poor Solidarity Week dinhi sa Sugbo. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Unang higayon kining gipaygayon nga regional nga programa nga gitambungan ni Undersecretary sa Presidential Commission for the Urban Poor o PCUP, Michelle Ann Gonzales. Saysay ni Gonzales nga sa tulo ka tuig dadugangan og 2,000 ka mga accredited urban poor organization o anaa sa 118,000 families o dulaan sa 1 ka milyong Pilipino. Gikan sa 1989 nga may 16,530 nga urban poor organization ang na-accredit sa PCUP. Pasabot ni Yusek Gonzales na 6.6 million Filipinos na ang accredited sa PCUP. Hinungdan nga sa unang higayon, gihimo nila karon nga mosaulog usab sa matag rehiyon aron makita nila personal ang mga benepisyaryo. Because this is our way of showing you that you are important to us. We want to talk to you. We want to engage with you. We want to make you feel na hindi kayo nakakalimutan ng gobyerno. Dulaan sa 500 ka mga benepisyaryo ang mitambong sa Sugbo nga gikan sa nagrenlaing dapit. Nakadayig siya sa mga Sugboanong urban poor group nga taliwa sa mga katalagman nga naagian sama sa linog ug mga baha. Madasigon gihapon sa pagpadayon sa pagpakabuhi. Matod sa Regional Director sa PCUP nga sa selebrasyon pagpakita kini sa kaimportante sa tingog sa mga kabus ug nga gipangitaan gyud og solusyon ng ilang mga problema. In order to address different issues. And with that, there are government agencies, LGUs, civil society, individuals, our companies nga adunay invaluable contributions. Doon na sila yung mga serbisyo or doon na sila yung mga achievements para sa atong sektor. When we stand as one, our united voice can move government, kani importante, inspire stronger laws, secure essential budget for housing, healthcare, and education, and build a justice system that serves with compassion. Sa mga Urban Poor Solidarity Week culmination, gipasidunggan ang mga LGUs o partner agencies nga nakatabang og dako. Ug ang mga napiling outstanding urban poor nga nahimong ehemplo sa kadaghanan. Nalingaw sa ba mga urban poor sa mga pag-games nga nakadawat usab sila og premyo. Uban ni Godfrey Rilieno, Rod Prado, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.